makita gud nimo kung kinsa gud ang tinuod nga karnero. Tanawan niyo video. These people attempt to call sheep, but when the shepherd comes, I was totally shocked to see what happens. Tanawan ninyo na kay usahay ang uban, dili gud kaayo mosunod sa ilang magtutudlo or sa ilang shepherd, sa ilang magtutudlo sa ilang simbahan or unsa pa diha nga bisan unsaon gud nga kinahanglanon gud ang tinuod gud kin dila gud mahibal-an nga kung tinuod ba ka nga sheep o tinuod ba ka nga karnero. Kung dili ka tinuod na karnero, di gud ka mosunod sa imong magtutudlo or sa imong shepherd. Tanawan ninyo, kipistingan sa usa ka tawo nga kung mosunod ba gyud ang iyang mga karnero. Ang karnero, bisan imo na siyang tanong dili gyud na mosunod ngano di man ang iya maong shepherd, dili man na mao ang iyang magbalantay o magtutudlo. Tanawan ninyo ang tinuod nga shepherd.